Straight to the point. Okay, mga kaigsunan, kining maong bagyo nga si Bagyong Tino ato batayan na kay nanapoy laing bagyo ra ba mga kaigalaan nga moabot bida ning kadaghana ba ini mahigala ha og ang kategorya ini posible pa mga kaigalaang moare sa super typhoon mo nilain atong pangandaman mga sukit paminaw base sa report nga ato nakuha may galagikan sa Pag-asa no. Unya ato ni nga tagag pagtagad mga kaigsunan karon nga taon sab andugang pa mga hisgutanan labot ani pero dili pa may gala kining bagyo haday mura bitaw og kanang mapariha bitaw. Imagine ka ha, bag-utang na igo og linog ang Northern Cebu. Naigo og linog niadtong September 30. Medyo igo lang tang di pa usa ka buwan. Nadisgrasya ta mahigala, linog nag-una, nadisgrasya ta sa bagyo, makaigalaan nga kining Bagyong Tino. Now, wala ni pare-pareha inday ken sa nahitabo natong 2013 day. Namdom ka 2013? Nga diin linog sa Bohol. Uwa ta malimot October 15 to inday ken. Kami di may malimot ana des DYHP kay kanang 2012 naglinog nas Negros. Negros ang epicenter. Unya nakagubot ta sa Cebu gumikan tong tsunami scare. Nagsunod ang linog anang tuiga 2012, 2013 laing linog mga higala Bohol ang epicenter. Bat kita sa Cebu City apektado ta. Ang bell tower sa Santo Niño natagak ug daghang patay. Sa Cebu City daghan sa patay sa Bohol. Unsa man to? The same year 2013, October 2013. Dayon ang Yolanda nahitabo mahigala November 8, 2013. Duha ka dagko kaayo mahigalang katalagman anang 2013. Linog unya gisundan ta October tong linog. Pag November mahigala giigo mga higala tag Yolanda. Ang Tacloban may grabing pagkaigo ah. Karon igo og linog mahigala ang Northern Cebu, giigo sa Tantino, papa mamao day nga pizza. Mamao nga pizza. Grabe ning hitabua mga sukit tig paminaw. Ugon niya, ang kalainan, katong Yolanda o ang Udit, kusog to nga mga bagyo. Ang Yolanda, way lalis to, muto'y kinakusgan nga bagyo mga kagalaan. Medyo na wipe out ang Tacloban ato. Unya, nasundan mahigala sa Udit, perti kusugasad. Kita mo sa Udit kita ta sa Udit pagdadaghan na dugay ko na balik atong kurinti ato. Pero kini mga higalang bagyuha kinistino dili ni sama ka kusog ni Yolanda, dili ni sama ka kusog ni Udit. Pero ang kadaot ini diri mga kaigalaan sa tubig, ang volume sa tubig nga iyang gida. In fact, ako ipakita niyo balik ha kay dito man ko mga higala sa Villa del Rio. Kini nang lutaw ang mga sakyanan ba names? Nabatay ko na names? O, kini. Dito tas Villa del Rio. Pag humana na, ato isa ibalik gamay. Katong papanglutaw names. Gamay lang ka names. Ano ba ito itong nang lutaw sa kinan? Kaya ba mo unsang hitabuan ako nang gisusi dito yun mga kaigalaan ha? Unahon sa itong nang lutaw. Kini, Kini. Kaya kini mga higala, balay man ni kana ang atbang na sa balay ni Attorney Dante Hadman. Nga mo ilang presidente mahigala sa Villa del Rio. Homeowners Association. Dito ko gahapon ani paghuman sa hitabo mga kaigalatong na hinabi ang ilang presidente nga sa Attorney Hadman, Attorney Dante Hadman o yung sabang ilang vice president sa Homeowners Association nga si Ma'am Olive Oliver. Good morning nyo da Ma'am Attorney Hadman o Attorney Ma'am Olive Oliver. Mo ni mahigalang hitabo ha? Laliman kaday inaspan o pila ka minutes lang. Akong gipasaysay mahigala ni Attorney Hadman Kay dito man tagahapon. Okay, arita pag human na ni hubas ani mga kaigsunan, asa man to pagkahapon na nims dito mi. Ang atong news team, ako si Boyke, si Tweety, si Jane, kani si Manila President, si Attorney Dante Hadman o kini si Ma'am Olive Oliver. So dito ta mahigala gisusi nato nganong naunsang hitabua. Nga grabe man kabaha. In fact, nagianas na Yolanda, nagianas na mahigalag Udit. Karon pa ni nahitabo inani day. Straight to the point. Kay di ay mga higala, dunay ilang wall dito sa ilang subdivision
nga nabungkag sa grabe ka kusog sa tubig. Mo ni atong pag-adto, ipabati kadali atong papagkikinabi ni Attorney Dante Hadman na. Mo ni ang ilang balay ni Attorney Dante Hadman. Dali aray kuno day. Igo lang pila ka minutes lang pagkakusuga sa pagkuan. Unya sa likod ani, sa luyo ani, dito mako, dito ang pamilya nga nangaanod, mga sukid tig paminaw. Atong paminawon kadali ni akong interview kagahapon ni Attorney Hadman kay ako among giadto ang katong lugar nga kani. Kini mo ning nabungkag, kini nga pader, nabungkag mga higalas tubig. Napaslay ilang kuan dito sa ubos. Ako man ning giadto gid kagahapon sa hapon. Na? Na dito kanang Butuanon River man day na indekin. So Butuanon River din na kanang napita din ha. So ang mga rivers karon nga nangisog og maayo mga higala daghan na ba ning mga project sa flood control. Ang mana nga river sa Talisay, ang Butuanon River mahigala sumpay ni kini Butuanon River sa Mandawi og ang Kutkot River sa Liloan. Na mo ni ato papakikinabing Attorney Hadman ha, ang ilang experience mga kaigalaan sa maong panghitabo. Sige ko na itong i-play ko no names, gamay names. Sa mga katalagman, at least kamaon lang po sa mga smile din itaon mga kaigsuna, no? Of course. Unya, diya si Attorney, mauni ang President, mauni atong unahon yun mga kaigalaan. Attorney Dante, pwede ba mahibaw? Unsa man yung experience good kagabi eh? Sa wapa ang kuan, di ba, gi-istorya man nga mga alauna maglandfall sa Cebu City. Oo. Ito yung nakabasa ko kang sa mayor dito nga 1 o'clock. So wa ko matulog. Pag alauna, pag hangin-hangin, pero dili kayo kusog, nga nag-ulan pero taligsik lang. So prior sa anang hangin-hangin ug ulan, nanay ulan. Sige nag-ulan. Pero dili kayo kusog, sakto-sakto lang ang ulan. Mga sugod suro mga alas 9 sa gabi, alas 8 ana. Dayon ulan lang, dayon apop og alas 2 mura gyapon. Tingog ang mga ana, pero dili siya ingon nga kusog gyud ko. Kaya nga okay ra madara, mas kusog ba tong udet kay go. Gabi mas kusog kusog ulit. Mo to nga pag alas 3:30 ipahulay sa ko kay tatuog naman tanan ng kabanay. Ano nakatuog ko pero akong giyon akong radyo. Sa naman may radyo sa security o sa mga BOD na mo diya. Ako na namatan, pag alas 5 na, lingo na itong isak security guard niya. Evacuate ang mga tao. Karon, Breaker, ano na? Niya. Kaya mga tao dili, dito na sa multipurpose hall na mo. Sumo ni mga tao nga mong giingon mang ulig na nanood na dito. Yes, kay usually ang among procedure gid ani bisan sa una pa pag roofing kani nga place. This is the first phase of the roofing. Oo. Mo ni siya among gikuan. So, is open na gyud na mo nga ablihan gyud na mo among gate. Pasudlon gyud na mo sila. Okay. So that was the time nga nanulod tanan. Oo. Mura gyud. So gyud. Ang uban nangatkat na sa kani. So nahimo ninyo subdivision nga bakwitanan po sa inyong mga kaigsunan nga ni adres gawas sa inyong subdivision. So tingala ka na may mga tao nga lain. Tingnan ko nakabalo nga there's something going on kay pagka 5:10 nagdinaganay man dito sa kuang atubangan, but I don't know these people. Kinsa man yung tawhan na dili man nila ko familiar. Okay, catch name. Fresa. Ang next na akong door ikaduha. Fresa. So ilang i-explain mga higala, Fresa gamay. Kini among giadto mao ni ang naguba nga pader nga giguba sa tubig. But kining ilang subdivision in Daiken, kining Villa del Rio, medyo high-end nga subdivision, ang nangamatay ini kana bang sa naa sa kato akong giadtuan dito ang pamilya. Sa naanod mga higala nga mo nito kuhaon na dugang report karon. Dunay mga nangamatay mga sukit tig paminaw. Kana sila nga nasa gawas sa subdivision, kung panalitan magbagyo-bagyo na, magbabaha na manood na sa subdivision, ilan na pasudlon, humanitarian mahigala nga reason. Ilan na pasudlon. So, kagahapon, natingala si Ma'am Olive, kinis Ma'am Olive Oliver, mao ning ilang vice president sa Villa del Rio Homeowners Association. Natingala sila nga, na may bago mga tao nga naong nanood. Something wrong na yun eh. Kailan magkapaspas doon kayo? Atong ipadayon ha ang atong interview mahigala. Nana, kapaspas ha? Kaya kabantay mo pagka, wag sa matog, Spanyero, bisag kita, kabantay mo mahigala pagka alas 12, wag tay tug, monitoring mga kaigalaan, okay naman. Pagdirian na dapit sa mga alas 4 o 5 day, paspasa sa mga panghitabo mga kaigalaan. Biya ito ipadayon atong interview kasamang names. Muna hitabo hangan ng lutaw. O sige. Gawas na ko, may ako na sa ang next na akong door ikaduha na ko. Ingon siya nga. Nasa mo batap, nasa di ay. Siya nga, grabe na kang tubig ta tagaliob. Meaning
Pagtanaw yun ako sa Cadiz Street, maumagid ako nakitaan ang tubig. I mean, unusual for phase 2 nga maabtan ang tubig, elevated man eh. Oo. Pero naabtan to the point nga naabot sa Cadiz, Oo. going to Tarragona, pasaka na yun. Oo. Dito, nagbubot na kayo. Kasikas na yun ang mga tao. Sus, Ginoo ko. Ikaw, Panyero, mga pila ka tuig na kadirag nga subdivision? 24. 24. So first time din hitabo na First time. na nakasud. No, daghang mga bagyong nangagil sa una, Yolanda, katong mga Odette, wala gyud. Wala dyan. Nahitabo lang ko dyan katong duwa pa ni matao din kuan. Riprap, nahugbo lang na siya ang mga yuter, nag-landslide naman. Dili mo na inabtan sa ang landslide. Pag riprap, dito na daw gibutang. Grabing kusuga ginas tubig. Ay. So, nya human katong medyo confident ka kagani kay anyway. Naagi na gud. Imagine ka ha. Yolanda naagi na mo okay ra. Odette naagi na mo super typhoon ba ito? Unya ang forecast pag-asa dili ba ni super typhoon? So medyo kampante ron ta ka. Kampante dyan. Oo. Wala na mo da mga ang kanang bagyo ang gadadag dakong daghang ulan. Oo. Pero giyon na ni kahinom daw kani sa pag-asa naktan nakapaminaw ko niya sa iyang storya nga daghan ko ulan ang gidala. Pero pagbugno sa paghunong sa pagtugpad diri kinara mang ulan. So buto mo rag akampante ka okay ra siguro. Nakatulog man ko. So not knowing na pangutanan nako ang guard Raja pag alas 4 no grabe ko kay bunok sa ulan. Grabe. Photo hinungdan nga nung ang bukid na puno. Kaya kung imong tanawon, ang bagyo, yana. So paano sa bukid ang bagyo? Kaya tabok man o Negros, di ba? So, napundot na ang tubig sa bukid. So, pag agi dako ng baha ang nangagi. So, muna, naabot na lang dino sa itong tao din nga. Naabot. Anang kurala. Kanang kural, no? Unya mo po niya sa dili po niya side pod mo ni nga mo ni mo ni padil sa inyong subdivision. Kini musumo ni na buslot sa baha. This is where the water gets through. Gabihan no? Kung imo tanawon sa Tommy, kung kato dito murag ina ni kataas to, ang tubig sa naabot sa mga ari lang tanan. Oo. So no ginisa murag kaleto na dito. So sa to pa, kita tanang lugar tubig ni. O gabihan no? Tubig kita ko ang tubig din. Okay. Kanang tulay, nalapawan man. Ultimo ang gunitanan, di naman makita. Nalapawan gid ang tulay di ay. Nalapawan gid ang tulay. So kung nalapawan ang tulay, kini siya nga pader, inyo na ning pader sa subdivision. Kini siya, no? Imagine ka, mo ni ang naagian sa tubig Imagine ka. So nabungkag ni tungod sa tubig gikan diri adto pa dong, Mo ni ang nabungkag, mo ni ang tubig nga nakasud sa subdivision sa Villa del Rio. Unya mo ni ang naka-cause ubaha. No? Kini nga kan inani ka ko dako mga higala sa tubig nga ni subay diri. So kasagaran mo gud sa mga baha, diha ka na kutob gid unta. No? Nya kini siya ni abot gid ni napita mga kaigsunan. Mo ni ang medyo kuan gid in town, no? Among giaray gid ning kining pader, mga okay, fresh name, fresh kamay dong. Kini fresh names. Kana sambalay na amo na ang katong kuan nasa dapling sapa day ba? Layo pa man unta ang tubig, pero katop perting pagkakuan kining lugar nga among gipwestuhan dinhi ang pamilya nga naanod mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang uban nga mga naanamuyo diha nakasud subdivision, but ang uban mao na nga dunay gi nangaanod. Mao ni ang report ni kasamang REM, ang karon 8 ang confirm nakita ng patayng lawas. Nginingiga sa mga panghitabo mga sukid tig paminaw. No? So ang maong subdivision duna sila ilang humanitarian sab nga pamaagi nga dunay mga bagyo day kana mga tao sa gawas pasudlon na nila. Ihay nagluwas ba? Mo ni bungkag ang ilang pader. First time kining Villa del Rio subdivision usa ni sa mga high-end subdivisions ha. Batungod mga higala kay na bungkag ang ilang pader. Gumikan sa bulog sa tubig, ang lusot gyud dito nang lutaw. Ang mga sakyanan murag mga duaan na lang ang lutaw. Ato ipadayon karon nga taon may galandugang panghitabuan niya iyahay luwas ang mga kuan kagahapon. Straight to the Ang point. daghang disgrasya mahigala gumikan kini sa Mananga River, Butuanon River, diya pay laing Kutkut River. Ang Mananga River diri sa Talisay, ang Butuanon River mahigala sumpay ni kining dakong suba sa Mandawi o kining Kutkut River diri sa Mayliluan. Now, naunsang hitabo aday nga kining Villa del Rio usa ni mga higala sa mga high-end subdivision.
usa sa mga high-end subdivisions, pero tapad niya naa diha mahigala ang Butuanon River. Kilid sa sapa, napoy mga namuyo. Akong kao na report ni kasamang Rimart Pugoy ron ha, kay discuss sa gitaon. Na-confirm mga higala ang ihap ni kasamang Rimart nga iya gyud na hinabit dito personal. Iabot mga higala 8. Ni ay usa ka pamilyahan nga na wipe out gyud in taon mga sukit ni paminaw. Ya ato ning tagaag pagtagad mga kaigalaan. But before ana ato sa balikan kadalan itong interview ha, na unsang hitabua nga nakasud man ang tubig dito, naguba mga higala ilang pader, guba mga higala sa tubig. Okay, proceed names. Kani kay ako nang gi-add to personal. Okay, sige, proceed names. So, kanino, pagkahuman ato, kay ikaw ang presidente, ikaw ginada sa kamada. Asa may sulti sa garda, nakamata kay nakatuog pa mga primero. Nami administrator dire nga murag sa po'y sa liga na nga mo kamada diya sa mga halatunon. So ako pag moto wa na ko kadto dito kay taas naman tubig. Sa pagmatan nimo kay nakamat mo kay di ba ito pagkagabi kay nagmonitor lagi ka. Nya igo murag kampante na ka nga. Okay ban? Nakatuog ko mga isa ra jud siguro ka oras kapin. Grabe no? So in a matter of how many minutes lang? Na tanaw nimo. Pag naog na ko gikan sa pag naog na ko gikan sa taas, nigaw ko sa silong, nigawas ko sa kasada, ako nakita, inana lang nga baha, gamay lang. Yung gadagan flowing yung tubig. Yung inana ga flowing ba, inana, kurma. So, nana ko sa na lunob din eh. Isa ka ko sa taas, pamukaw na ko kong asawa, ug akong mga anak. Karon, ayun man ang anak. Mga usap lasan man to, mga alas 5. alas 5. Yun ang anak ka, ang iro. So, giris yun na mo sa grahe. Pag naulong sa grahe, ang tubig, diri na sa iro. Duga na sa akong golden retriever. Paas biya na. Pas no? Pilala kasi dundo. Saka mi, saka ang iro. Karon ni naos ko balik kay ang bugas, ako nakita natabunan naman ang taga diri. Ako gibutan sa kong look, sa kong lamisa nga murag nang dadaran ba. Kaya igawas ko kay musubay na ko kay tuod na nako tong multipurpose hall mo kay tuod dito ang mga evacuee. Karon kay natagbuan man ako ang brother-in-law, do ka brother-in-law, asawa o bata nga napuno naman ng tubig. Taga diri naman silang so nakakalihok. Wala na. So ako sang gidawat ako sila, gipasakas taas. Isa kami may gani nga katong pagdagan ni Baliri ang auto ni Ann dagan hapit mego nakalikay. Puto abri taas. Tapos sa taas binta dili ko lapaw na sa bula kung ingon yung tubig. Lapaw na sa mga anin na kataas. So madyo kay ahing balay, dot anda naman. So nagdantaw mi, akong ipamunigon sa anak kung musaka na ganit sa kadong andana, kato at mga balay na mo nga natrap dito. Ako na lang suicide og tabo. Kay natrap naman. Pero ang problema usap yung himan. Naman. Ito naman nagaano, tas lalong naman. Ito nasa imong mga gamit ito lutaw. Lutaw tanan sa silong tanan lutaw. Gabihan no? Ako sakinan naabot og mga pila ka metros na abtan. Grabe ha. Pila ka sakyanan nimo na apil ka lutaw? 3 ka sakyanan. Asa to? Sa sakyanan to? Pick up, SUV o auto. Grabe ha no? Tulo ka. Do ka motor na ko sa kong grahe na tabunan og tubig. So ang tanaw pa. Grabe ha experience no? Ako I never thought of it. Kay ngano, kung si attorney ana naasya sa ubos, taas man ko. So I had a chance to run and oversee ba kung sinahitabo, di naman jud ko katabok. Anak ako sugan ko. Wa na gyud kakalihok sad. Wa na jud ko sa mua. Taas kay tita, paspas. I know, kay nisod man siya dayon sa kuan. Diha sa ilalom sa tangke. Nga dili man na masudlan among playground and that high. Pero that time, ang mga namuyo dire sa Granada, sa family ni Jean Maaghop, nanaka sa ledge sa ato ang tangke, ako gibadlong, naog! Kadto di ay sila, ang ilang mga gamit ilang pero the ledge is little bit higher na. Pagka kaud-taon nga nahilom-hilom na pagtanaw na ko ang asawa ni Jean Maaghop katumbahon naman. So I have to save her, bring her at home. Resuscitate. Na naman ang ratol siya?
because this lady has a heart problem. Okay, okay. So, na-rattle siya plus nag-hypothermia na siya. He's been there for a while. Magka-hypothermia juga kita. Grabe, no? Tuntun na mo. Pag-rescue na mo sa atbang na mo, Tony, dito, ako nakita nga ang tubig, may gani kaya hinihinag ka us-us. Oo. Antod nga, nabuto na yun sa tuhod, moto, mga taba, ang mga taba po dito sa unahan, mga silingan na mo, nanabang sa abli sa purtahan. Kanang atbang sa balay mo Atbang i-rescue? sa balay. Pila ka tao sila? Isa, kabuk babae. Okay. Na-trap yun siya. Pila edad niya? 20 kapin. 20 kapin. Imong tanawon, kung asa dapit siya ni Kuan, pwede yung tatanawon to. Dito siya sa iyang gibangagan, Murag man. iyang gibangagan ang iyang kisame. Oh. Iyang ulo dito gibutang. Grabe, ha, no? Ang amo magong kisami attorney kanang mga original nga structure. Oo. Kanang push up ra gani. Oo. Nga maabli nimo. So, at sa abli niya dito siya ikuan? Oh, nya sige sa anak sa sin. Tabang niya. Di pa mi ka lagi. O at the time, at the height of the typhoon, dito ka konsab. Katong nagtawag niya mga silingan, si Sir Ayaay, sige nagkunta ka na, sir, kumusta man siya? Istoryahin pirmi. Atong po siya ito, istoryahan niya. Pabuhay lang sa dugo, baka naran eh. Pero di siya may kaabante, kay ang tubig, inana, magkakusugo. Oo. Kaya nakakusog pa ang tubig, kusog pa man ang tubig ang tubig. Gabihan, no? So karon gud unsang oraso nga kita karon alas tepa ha ug atong i-time check ni nata sa mga alas 3:45 no? Unya inaana ang tubig gyapon no? Isog gyapon ang tubig karon ha. Okay. Ano na sa tubig? Okay, fresh limbs. Kani makahinumdum ko mahigala ba indekin ang kaning babae nga ilang gi-rescue do sa atbang sa ilang ka-attorney Dante Hadman ni saka sa taas kay ang tubig gud ang first floor mahigala abot nagtubig katong ila kay usa man ka floor katong sa atbang. Di saka sa taas ang gituod ang kisame dito ang yang ulo dito siya ano makaginhawa siya. Hinumdum ka indekin gahapon iyahay luwas ang dunay kinabuhi ha. Hasta ganing manok ka hinumdum ka day ya abi ako ipakita. Inani hitabo ang manok diya sa tangkal. Aron nga maluwas gid siya mga kagalan. Iyang gi kuan yang ulo nga makaginhawa siya. Ang problema ni agi sa nang bitin. Ha? Agi tala sa katawa ni may galang. Alas sa light nga aspect gamay ha. Before na kay ang sunod na ba nga mga balitaan ay medyo seryoso o makaguol. Kani oh. Alas sa tama higal ha. Iyahig luwas inani ang manok oh. Iya tangkal ni siya tangkal. Aron maluwas siya kay ang tangkal may ginalapawa naman. Iyang gipasok iyang ulo. Mo ni hitabo sa tao day dito sa Villa del Rio nga naluwas nila attorney Dante Hadman. Mo ni hitabo sa manok. Ang problema doon na po'y bitin. Dahil atong pamina atong i-play ko no names. Gamay na names. Gawas ng bitin. Bitin oh. Wala manok. Ang manok oh. Ang manok ron. Ano? Di ba ka na? Ina siya mukhahin na yung tubig. Ano ko kayo, Oo, dako kayo. Sus, ginoo ko. Ina siya mukhahin. Taas sa gayo. Badong dito. Mo man nagkatungko ano? Mo na ang istorya. Gawas ng Katong bitin. attorney Hadman, phrase ka man dong. Istorya to attorney Hadman, tao to nga ilang giluwas sa atbang, usara man kandana iyang balay, dito sa kisame, nalusot lang iyang ulo, bahala na iyang lawas o natubigan. Basta kay makaginawa iyang ulo. Mo ni tabos manok. Ang manok oh. Bahala na lang iyang lawas og nanay tubig. Niluwas siya mga kaigalaan. Sus, iya haylag luwas ang kinabuhi. Oy, sambitin mga higala. Ani iya, naningkamot pag iya. Wa na gyud mahadlok ang manok na lang mahigala nga bakaon sa sabitin. Kay kini na bitin mga kaigalaan. Ganahan kini mo kaog manok pero wa na nang gihadlok ang manok. Ang bitin sa wa na pud mga higala mo kaon sa manok nahuna na dili kaon na tong tuyo ron ha. Ihay tagluwas. Ako lang nga katawa mga kaigalaan kasi ako naging ang sunod nga report ni seryoso ra ba. Balikan ko names tanawal ko ni bebe balik be ano ni ang kwan. Tanawa. Na-videohan ko ni. Di ba panakop nila ni Kwan? Wala manok. Wala ng manok ron. Gilabihan na po sa sabitin. Ina siya mukhahin na yung tubig. Ano ko kayo, Oo, dako kayo. Dakuan ang bitina. Taas sa gayo. Badong dito. Mo man nagkatungko ano? Askang lisangas manok. Di ba panakop nila ni Kwan? Wala manok. Wala ng manok ron. Gilabihan ng isa. Ano? Ina siya mukhahin na yung tubig. Ano ko kayo, Oo, dako kayo. Ina siya mukhahin. Taas sa gayo. Badong dito. Grabihan. Mo man nagkatungko ano? Gawas ng bitin. Di ba panakop nila ni Kwan? Fresh dong. Kana limang ka, ang manok mahigala, namili siya, ug mo likay siya sa, wala ba sila yung kalikayan, kay tangkal man na. Ug mo, tiblom siya sa ilawom, patay sa tubig.
O ginhawan lang siya, bahala na ng bitin niya. O kung namili siya kasamay kung pilion na ni, makaginhawa ko o mubalik og tiblong sa tubig nga kusog ng baha. May gani may galagi, labyan na sa bitin. Ang bitin po duwa po, dili kaon akong tuyo ron, akong tuyo ron niya, ihay tagluwas kinabuhi. Ato ni agi katawa-katawa makailan, pero reptile man kuning bitin. So kung reptile siya, maka langoy-langoy sa tubig, pero bisan pa man ni anak, mangita man safe nga lugar pod. Kay delikado magmaanod ni sa mga kagalaan. Igmaanod ning bitin bisa pag reptile ni maadto ni sa dagat may gala medyo magka-problema sa siya dito kay kuan naman dito sad kinini ang parat naman sa dito, no? So no pareho ning buaya mga sukitig paminaw, ang buaya reptile na but dunay buaya nga sa fresh water ug dunay po sa salt water. So kanang sa fresh water maningkamot po sa di gid padpad dito sa dagat kay parat naman dito. Mao nang kagahapon usas mga gikakuyawan kagahapon ang Crocolandia. Diya makaigalaan sa may talisay ka naman Crocolandia pati daghan ng mga buaya na diha. So simbako inya ang taon mga kaigalaan. Ang tapad ng Crocolandia ang Mananga River. Simbako roy. Mo to nga doon na bitay kuan kagahapon nga i-rescue to mga tao dito mga higala kay naa diha mga kaigalaan ng Crocolandia basin nakabuhi ang mga buaya daghan ra kayo. Pero ni-announce pa ng Crocolandia pagkahuman nga okay ra ina mo kabalaka kay ang mga buaya na ila na kunong na safe ra kuno. Kuyawa ining kalakihan ay mga sukit paminaw. So oni kani hitabo ining manok mamao sa hitabo sa gisulti ni Attorney Hadman nga ilang giluwas ang tao dito may gala sa Villa del Rio. Gamay ra ko ato ibalik gamay si Attorney Hadman dong sa tong interview kadali ha standby. Unya ako ning gituyo may gala nga gamay lang murag on the lighter note lang mga kaigsunan natay inanay nga bitin iyang giluwas ang kaugalingon sa manok mahigalan nagsuluwas sa kaugalingon kay sunod nga balita ini seryoso. Dito sa sud sa Villa del Rio miingon sa Attorney Hadman og si Ma'am Olive Oliver ang ila ditong na damage ang mga sakinan nga nalutaw murag mga duaan. Pero kay bawo mo mahigalaon sa ang nahitabo sa gawas. Magkapanimbawot sa balhibo mga sukintig paminaw. Ang nahitabo gawas sa Villa del Rio. Katong akong gitindugan.